Good morning mga ka-friendship. Welcome to our online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. And today is March 12. It's a beautiful Friday rainy morning para ka natong tanan. Maayo nga buntag. Kumusta ang inyo nga Bernes nga kabuntagon? I'm hoping and praying that you are doing great for today mga ka-friendship. Welcome sa ating mga ka-friendship, especially sa mga walang ginagawa ngayon, no? Welcome sa atong online class, mga tawata para karong buntaga. And take note lang mga ka-friendship, lahat ng ating discussion for today ay sadyang katuwaan lamang at walang personalan. All of this is just for public entertainment. Kaya welcome ang lahat ng katanungan for today. We will have our open forum. Ayan, para sa mga problema at mga nahahabag na damdamin dyan, mga problema, kay gipang utangan, wala bayre, gipang biyan, gipang bulagan, wala tagda, something like that, from sunrise down to sunset, atong tubagon ug atong tambagan ng inyong mga sugilanon sa kinabuhian. Of course, our online class for today is brought to us by our sponsor, Yamang Bukid Turmeric, with Ginora Percambins at 10-in-1 instant herbal tea. So, panginom na mga friendship para healthy tang tanan, no? Mapalayo ta sa mga daotang espiritu. Alright, and ato na po i-remind natin mga friendship, in case dili na tumabasa ang inyong mga greetings and dedications, you can type it again and again, ha? Ano lang yun, type it again and again. Huwag kayong dyan. Huwag kayong masyadong nega sa buhay, ha? Alright, mga ka-friendship. So before we will proceed sa atong first question for today, atong pagtagad ang mga greetings and dedications nga atong dawat all the way from Michigan, USA, Florentina Ananias Jose. Maayo nga good morning kanimo diha. And of course, kang Shin Raz, ang akong inahan sa mga uga. Madam Shin, maayong good morning kanimo diha. Nadjan Tabanyag, Terry J. Baldeo, John Ray Dayucos Valdez, Kevin Uweli, Nadjan Tambayag from Japan, Maki Christopher Kalumpang. Alright? O, di natin nadawat nga unang pangutana, sugilanon soliram sa kinabuhi. Ato sang basahon na kay, diri man po siya nitik sa akong cellphone nga gamay. Ingon ko ayaw it-send sa ako nga private nga cellphone ato sa ako ang pikas nga cellphone. Diri gud niya kay ganahan ko siya mabasa ko. Siya gud ko ni una nga mabasa. Wa tay mabuhat ani so gibasahon nato. Hi di ay kay Madam Claire Pinsoy. Shout out kanimo Madam sa imong husband and to your beautiful daughter. Maayo nga buntag diha kanimo. And Breeze Balion Chu watching from the Grand View and Dulay. Maayo nga good morning. So mao kini ang atong pagkapait ba ni sugilanon sa imong ako nagyapon siya itago sa pangalan nga Inday. Inday, maayo nga good morning kanimo. Salamat sa pagpasalmot o pagpaambit sa imong suliram sa kinabuhi. Magiingon si Inday nga, Ma'am Ellie, itago lang akong pangalan ng Ellie kay lisod na kayong masagpan ta. We should give her privacy naman, no? Kaya ganyan talaga ang buhay. Dapat may privacy tayo. Ma'am Ellie, usa kini kasugilanon sa akong kinabuhi. Ma'am Ellie, nga dugay na akong gibitbit. Usa kini ka problema. Nga dugay na akong giamtos. Ma'am Ellie, nakabantay na gyud ko. Og nakita na gyud ako sa akong mga mata. Apan, nagpakabungol, nagpakabutalang ko, Ma'am Ellie, sa gibuhat sa akong bana tungod sa among mga anak. Na? Sa maniday, oy. Galat ay malakong findings ani imong problema sa kinabuhi day. Palakpakan nato kay ni Dare gyud siya, no. O mingon siya dito nga, Ma'am Ellie, ang akong unta nga mangayo ko og tambag diha kanimo, Ma'am Ellie. Angayan na ba nga ako nang biyaan ang ako ang bana total ang ako mga anak dagko naman pod di na nako makaya, Ma'am Ellie, nga sige siyang nag-enjoy sa iyang kinabuhi ngadto sa laing babayi. Dayoy, pwedeng mag-undang na lang taan ni Dayoy. Usa kini kasigilanon gikan kang Inday. So ang iyang pangutana diri kanako, Ma'am Ellie, angayan na ba nako nga ako nang buhian ang ako ang bana kay nag-enjoy raman pud siya kuyog ang uban nga babayi.
Ginoo ko day, ako mo decision ani day, mura po kog maapil anis kasuhanay day. Pwede ka mo nalay tambag mga ka-friendship, at least naamos layo no. O wala na ko ilabot aning magkinon sa uniron. Kagalog. Alright, sige. Ito pag inyong mga opinion, mga advices sa ato ang igsuon nga si Inday, ka-friendship. Nga adunay dako kay nga suliran o dako kaayo ang aligot-got nga naa diya sulod siyang kasing-kasing nga dugay niyang gidaladala, dugay na intawon niyang gibit-bit. Now, shout out kang Cheryl Banal Orfano. Salamat kang Florentina Ananias for sharing your 99 stars with Eli. Thank you so much. Rachel Yadaw, Hermie Wooten Israel. Pa-shout out kanimo kang Jinky Gorpic and Jen Arrivalo, kang John Lee O'Malley Taman, Tanya Moore. Good morning mga Eli, pa-shoutout sa akong uyab na lami kayo katulog karon si Hishikia Sardero Bangkal. Shoutout kanyong duha. Pasag dahil lang matulog na dyan liha ay ragtap din na kay basig unsa niya mahitabo. Girahon ta na. Jennifer Ilustrino, salamat kayo, shout out. And also kang Natchem Michi, kung kasal mo ayaw biyae. Wow, first time ni mong nagtinarong og tubag ani Madam Shinra. Kagalog. Morning Ma'am Eli from Nasipit, Ago Norte. Gikan ka na kang Christy Aguilar, shout out kanimo kang Alhamid, salamat sa 45 stars. Mar Carsonete Sereno, salamat sa imong 50 stars. Ma'am Eli, shout out ko kang Roel Tabiana Pamaliga and his girlfriend Genevieve Avelina Coyo. Sa Ma'am Eli, good morning. Pa-shout out dito sa Las Piñas. May nga buntag. Gikan sa ato ka friendship ni ingon si Ma'am Shenros, ayaw biyai kung kasal mong duha. Oo, kay aduna magjumik pinanumpaan ana at tubangan gyud sa altar nga till death do us part. Na sa kasakit o sa kakalipay, sa maayo nga panglawas or sa kadaot sa panglawas, ana ba? Pero maakon mo. Inanako na antuson tingaling maako. Nga no, mas ako mag-antos kasi galipay-lipay dito niya ako, diri mag-aulol akong ginawa. Mama na puro may mag-ulol ang ginawa ni. Ambot lang. Maminaw sa ako sa inyo mga advices. Pasig maka-decision ko, dili mao na matablag na ko ni Inday ron. Kahit na bag ako'y motambag Inday, kay tablahon na bago na ko tanan, balakaan. Balakaan mo diha. Girahon ko mana. Gikan kang Bridge Palion Chu, Ma'am Eli, basin friends rato sa iyang bana. Mao po na wata na hibaluan ni Breeze, kay basig friend ra po to. Unya kay kadaghan naman nakita na sa iyang duha ka mata. So lisod ning ma-friend ra ni. Kay nabi ba hilig jud dulag kalayo mis kag init hala dula-dulaan gyud. Pagpunto lamang mo diha. Tataging maayong buntag Ma'am Eli, watching from Sabah, Malaysia. Sabrina yan, send 45 stars. Salamat kaayo, Sherry Neri. Kang Sarah Jane, shout out good morning. Hey Will Merced Ramacho, Bichay Kalulada. Kakagulada from Calamba, Laguna. Shout out Ma'am Eli, Misho. Gikan kang si Jiboy, si Buji Koy. Manghirap-hirap na naman pangalan ninyo, oy. Bakit hindi kayo gumamit ng mga real name ninyo? May mga utang ba kayo hindi nababayaran? Or naglikay ba kamo sa mga kolektor? Bakit kayo nag-change sa mga pangalan dyan? Nakaloka kayo, pinapahirapan niya ko. Janet Parker, kung sa ako na mahitabo, madam, buhian na nako. Kay maurag hapon, mag-uban, walay maayong kalipay. Kung ipapriso sab nimo, wala man japoy mahitabo. Dili man japo na mo balik. Magbuwag lang og magngita og laim. Kalipay, total patas man. Grabe sa niyang imo. Tinuod bitaw na, pero depende man sa hibugaton sa imong kasakit nga imong nabatyagan gikan sa imong bana. Kay kung ang imong nabati mura katong kaya-kaya ra di stay for it, pero para kuno ko ako mo decision no. Nga naman pagpuyo ko kinabuhi nga puro kagulanan, nga magpuyo man ko kinabuhi nga puro kasakit. Wala jud panganak akong ginikanan para mag-antos og bana. Sana all na ibana agay. Ari kada ko dodong sus pag mata nimo wala jud kay tumoy. Lahi gyud ko, napasalamat lang yung kang dila ako imong naasawa, kaya ako imong naasawa dodong sus binlan lang ko balhibos kigol. Diti ko pabuhi uning kalibutan ning post lang mag-imo kong gipasakitan. Hala sige tablahon tani. Ay nako. Nel Rose Vincent Delimira, pa shout out Madam Elipet Lorigo, shout out. Obier Zulaver, salamat sa 45 stars. Kevin Lloyd Sarita, shout out. Wife na si Lourdes Sarita o akong
anak na si Baby Keyboy sa Malatapay. Lot-lot ni Ma'am Eli. Oy, Neil Rose, Vincent Daniel Mira. Lot-lot. May good morning kang Madam Nets. Good morning, Ma'am Eli, watching from home. Ulan kusog kayo diri. Same here. The feeling is mutual. Galat ay sa diri ang panahon diri sa amo ng agwanta-agwanta. Kung kasal mo, at the end, ikaw may mabinipisyari. Ay, grabe po. Advance ko ka mag-isip, Ma'am Shane, no? Kaya kung kasal ko no mo, magbinuang siya, kung sa mahita mo, ikaw mo po makabinipisyo. Well, that's the positive side of the story. Kung kwartahan ang imong mabana, kung dato siya milyonaryo, kung pareho na po mong duha, kung sabi nyo bahin mo anang kaang diha, magbahin mo anang silhig daspan. Kana tingalin kung daghang kwarta imong bana, kay kana sige, pakalaki ra diha. Daghana. Basta kay nang akong bahin, sigurado agyo na. Ayaw ko na ipanghatag lain kay na dakong gubot jud timo kalimutan. Ay, pareho na sa dinyo ay gakalisod pero sa magbahin mo anang panty o brief na magbahin mo anang mga sugang disdapog. Magbahin mo anang mga masitirang gitamnan og mga euporbia diha og mga malalang mananap. Joseph Daniel Codron, shout out ni Marie Gabriel Tangon nga baling lami Ma'am Eli. Oy. Ang jinsi kadikan kiskis diri sa Salagsyaton mga ayong abuntag kanyo tanan. Cheryl Manol Pano, para nako ampo lang pirmi kay ang Ginoo na adjud tubag pirmi sa mga problema. Di jud mawala ka nato no kanang pag-ampo ng kinasingkasing nga pag-ampo no. Pero na okay mga butang tingali nga ambot lang. May mga sila nga na okay mga butang mapili nga di madalag pag-ampo. Di sa ko mo di sa ko batok anak no pero mag-ampo ra jud ta no. Hello, Madam Jeline Ragay Pagon, diyan sa Municipality of Shaton. Shout out kanyo mi Chico Shanner Crowd. Good morning. Akong mama nga si Judith og si Papa. Naminaw diri karon oy. Hail Bravo Ikong 45 stars. Kung ako Ma'am Eli, dili ko mag-antos. Ngano mag-antos man ko? Malusyang taana Ma'am Eli, ngita po kog lain. Ngita pa po ko siyang lain. Kay pusta nang malipay siya. Ganahan po kong malipay po kong ako. Na, gubang pamilya ni. Kagaloka. Ramir 7, pa-shout out po. Mami Ramir Events Party Services. Amiga bitaw. Ang kinakustgan sa Sugbo, Ramir 7 sa Events and Party Services. Kung ganahan mo diha nga area of responsibility nga magpa-set up, magpa-coordinate, kontak ra ni si Ramir no kay kusgan sa na siya. Pwede na siya sa mga butang sa events. Ana gyud. Ikaw dyan ang akong vitamins, Ma'am Eli. Sige ra kong katawa kung sa pagtuon mo nako vitamin C. Sally Ulaguer, shout out ka ni mo, Gail Bravo Ikong, Sarah Jean. Unsay topic Ma'am Eli na mauna ni ron magbalik-balik tag shout out at sa topic ani ron. Ang topic dai nagagool siya dai kay yang bana dugay nang ni dugay niya nabantayan nga naay naikulo kadidang pero dili siya ka decision nga biyaan ba o dili kay tungod sa ilang mga anak. Girahon ko man ba. Hades lagbong ka imong wire Ma'am Eli ana gyud na normal ra guna Hades RN. Good morning Ma'am Eli, watching from Subang Dako, Mandawi City. Pa-decision na ng iyang bana kung asa gyud siya. It's unfair nga mag-anto siya sa kiniran sa iyang bana. She deserve to be happy. Maugod po na no. Kay kung ikaw tingali gud asawa no, wala kay trabaho sa kinabuhi, wala kay income, unya ang imong gisaligan ra ang sweldo sa imong bana. Pag abot gud sa panahon nga inani, ikaw gyud maapikhan. O tinuod na, maapikhan kay wala makakabalog asa ka kaadto. Wala man kay kargada diha nga ikasukol kung magkahitabo-hitabo magkinaunsa. Normal go na basta inanak mo nang kita gud manglimbasog gyud sa tong kaugalingon no. Mangita gud pamaagi maka-income putang sa ato kay mas lami go nang miskag na atay bana nga gasweldo naapot kay kaugalingon nato nga kwarta kay kung kaingon-ingon magalig magka unsa-unsa magali at least na kapanagang sa imong kaugalingon. Tanawa ni ron. Ningon na naman siya nga, good morning. Padesisyon na ang bana. Pero ang bana, manggod, basin po tingali, ang bana po, nagugma siya. Pero, muna din, himuan na lang sardinas ng asawa. Abrihan na lang kong mingawon, pero dili, hala, ipakaon na lang si Iring.
Shout out nga nagplano pakasal og bisag unsa nga event lang sa Ramir Events Party Services. I love you, Mameli. You're welcome, Ramir 7 Diaz sa Subo. Merlin Piala Flores, happy Friday, madam. Pa-shout out from Taiwan. Day Hunter, hello, madam. Morning. Wala man ko'y star ani ikahatag pa, madam. Amping, walay problema. Tinunto. Muna gitawag, Mameli, og tinunto nga gugma. Ano na tinunto maning gugmahan eh. Shout out kay Sandra Bragg of Years Livar. Kung ako, anak Madam Eli, biyaan na nako kay ko kontento na siya sa iya asawa, di na siya mangitaglain basin di ay makarealize siya ba na pagwala na iyang asawa. Maog yun na. Kaya yun mo, palabi anak kay muna gitawag na to og pag-abot sa panahon, kung ikaw na pod, baka kumparar kung kinsag yun ang ligon nga pare sa kinabuhi nga mula hutay nimo hangtod sa lubnganan, maugunay giningon nato nga pagapangitaon guna nimo kung ang mga lawas nun nga kahilayan nahuman na. Mabalik na ka, kagadaot na ka. Ang imong gipartneran dito, giapas na pod kwarta. Girahon man ako. Ma'am Eli watching from Alabang, Muntinlupa, Jonghing, Kyoike. Madam Ethel McGraw, good morning. Unsay topic atong topic karon, Madam Ethel, usa ka binuhat nga adunay itago lang nato sa pangalan nga Inday. Ang iyang sugilanon, Madam Ethel, dili siya ka desisyon nga mubiya sa iya nga bana nga iyang nasakpan nakita na gud niya sa iyang mga mata sa pipila nagyud kahugna. Nga adunay kulo ka didang, kulo ka bingkil, naglipay-lipay na ngadto sa laing binuhat. So karon di siya ka desisyon kay naa sila yung mga anak. Muni problema nga apil po ko ka problema nga naglibog po ko usawong pagdesisyon kay wa pa mo ko kasulay pa mangud og panganak. Oy. Kay kani ako nga matres man, buayahon man gud ako nga matres kinahanglan kudlitan pa mangud ni. Ako gipakudlit ani akong bana ni samot man hinuon ko kadimala sa gugma. Naunsa naman eh. Salamat kay sa 100 stars, Madam Ethel. Gikan kang Gishang Kal para na ako, Ma'am Eli. Talk to him at pag-usapan nyo ng maayos. If di niya kaya, bulag na lang mo kasi toxic iyong relationship. Life is too short para stress sa taong wala kay importansya. But first thing, pag-ampo, pangayo og wisdom sa Ginoo. I love this. I love the word wisdom. Kana kung insakto good no. Everything will be follow kung unahon nimo ang Ginoo. Tinuod gyud na Jinsan kal makapahinuklog man sa taani oy. Shout out kang Olivia Jane Tabotamo Nova May Rapales. Sabi ni Madam Nets, mirisi. Nakakaun og tagam. Ingon akong ex ga-file og divorce, COVID-19 man. Till now, wala pa ma-divorce atong pagbalik nako. Kay dako iyang kawalan. California law. Bayad siya og alimony. Unya iya ang kaber nanak man og lain. Ang kabit na may anak lain. Kag was federal seaman siya. Kaya doble igo niya og medyo tanggap ko na dalagan ako. Ay, congratulations Madam Nils, dalagan na pug ka. Willing na pud imong mattress ani. Pag ina na mahitabo Madam Nils ina, to all the boys, I love you for my mattress is open for everyone. Bahala siya. Kung sa imong kakasulti, Ma'am Eli, bahin sa kasi nako be. Nalilito ako, Madam Nets, kung paano ba ito baybayin ng mga salitang ugat na pag lumalaki ay nagiging barikos. Girahon ko man na ba? Well, you need to decide for what is better for you and for your family. Ako, di mo tambag ni Mother Nets. Naikog kong valor 15 pesos. Pero na akong anak man good na, no? Ang kinabuhi, wa agoy nahibalo kung kanus ata magpabilin nga malipayon, wa takabalo kung kanus ata sakon sa kagulanan, murag ingon na nga ang kinabuhi gadulog na siya usa ka kawatan. Ang kawatan musalakay na, muana na sa imong panimalay sa wala nimo damha. Muna ang mga pagsulay o problema sa kinabuhi, muabot guna sila sa panahon nga wala ka ga-expect. O para na ako, kung ako inyo pa desisyonon, kung ako lang yun, for me, in my own humble opinion, in front of the public, with all the 81 viewers right now, I will decide for myself to be happy. Diba? Shit, may ko, ikaw. Ganahan magkanabayihan ha? Di na makaganahan ako.
Di na ko tingali madawat dayon pero madawat na gyapon ako ni pohon maayong lawas. Ani na lang atong buhaton dodong. Di na makamalipay na ako. Igamitan natin kong pila ka style. Ibak tumbling na ko, niliad na ko, ni hawid na ko sa siling pan. Girahon ko makang lakiha ka. Di pa maghihapo ka makuntinto na ko. Nigamit akong wheelbarrow, ni split na ko, nilatay na kong alambre, ni kaon na kong baga. Para good, we will keep stronger with our relationship, pero wala maghihapon na hitabo. Marikarah, mag-istorya ta. Be, sige. Idiga diha tanan kung unsay imong nakita ng bayiha nga wala na ka. Be, tanawon ta. Kung sabi niya, gataringkis ng iya. Nangita ka gataringkis, nangita ka gataringkis. The main thought for that is istoryahan. Kung di na ba dalang istorya, then let go with each other. And lisod man no, kanang letting go is the hardest part of everything. Di na siya lalim, no? Hindi siya malalim. Talagang mahirapan tayo dyan sa kalisod. Pero at the end of the day, if you will think nga, why should I suffer? Di ba? Nga naman kung magabugag antos, ani kinabuhian eh. Storya lang, madam, wala kasabaan nato ni. Nga ano ni padalaman siya direct problema. Nga, wak matay problema, nga ano gialahig man tani. At the end, hunaon yun nato, no? Kung at the end of the day, unsa may mas maayo, kinsa may mas makabinipisyo, ayaw pa lusyang-lusya. Kinahanglang makita niya nga the moment nga yakong gibiyaan, mas ni bloom ka. Bahanag wala kay bisbis, basta kay ni bloom yun ka. Man akong biyaan pa rin ako, biyaan ko. Buyaan! Di good mo makita na ako nga gadaster ko. Magpapiting yung ko. Hanglang mag-abak-abak-abak niya ako likod din. Bahala nagpanuhoton ko, mag-sleeveless ko ay. Abi palang loser. Buyaan! Anya kay kanang ina nga wa man ta nahibalo kay kanang mga klaseng mga binuhat nga mo kargada pud og naay mga partner sa kinabuhi. Wa man ta kabalo ilang gyapon sa kwarta. Mahurot ang kwarta ana mag-unsa man na siya. May manang asawa kay wala naman na siya choice kaya banag mapublic madato. Di man anya biyaan kay nakakasal man na sila tingali. Ambot kung sila kahimtang oy. Jonyel, biyaan ang bana Ma'am Eli, mangita na lang kog kag-ubra kaysa mag-kinaguol kadiha para sa kids. Kay ang bana, basta babaero, yun na siya niyo sa The Hunter. Madam Ned, salamat sa 50 stars. Wala pa na tao ang para ni mo, madam. Ako'y ginoo ko. Naunsa naman ni asa man akong palamin yun ani, gabitay-bitay pa ni si Itlog. Dave Sharky Kalingasyon, shout out kay Mimi Kaitan, shout out Amorin family of Maslog, Madam Eli, salamat muwa. Basaha pod akong pa-shout out from Mulabi, Zamboanga del Sur. Dags Laway, shout out kanimo. Another 100 stars gikan kang Mother Ness, salamat kaayo. Biyaan na niya Ma'am Eli, oy, hatagan niya ang iyang kaugalingon og kaluwasan. Oy, kaluwasan gyud. Kagawasan tingali kaluwasan, murag nangamatay naman taan nino ba? Ang kaluwasan para na sa mga nangamatay, ang kagawasan para na sa adunay problema sa kinabuhi. Sure bulan na di ano ba? Buhi pa ba yung tao na yung nagpadala nato sa problema? Di patay na nino ba? Basi gato ka no ba, gagihaya na ning kapadala sa problema. Naminaw ra bigyo siya karon siya katawa. Ma'am Eli, murag katulugon pa ka ma'am, unfair nang muingon nga tungod mga anak, both ninyo duha din mga bata. Katulugon pa kun itsuraan ni nga akong mata budlat na kay madam. Inani ra gud akong beauty always sleepy because I have a sleeping beauty. Tinuod man gyud na maingon gyud ta nga unfair na mingon tungod sa mga anak pero wala man kay mabuhat ana, it's the responsibility. Unsa man imong anak imo hatag bana or ikaw mo take sa responsibility. It's a two-way decision man gyud na. Kung ikaw galantaw kadaan nga ang imo nga bana wala siya pakiya sa imong pamilya kay na pa siya pakingano man ni patong siya lain. Nga ako no, dili gyud buwag madam. Next. Rochelle Villalobos. Ingon si Madam Ethel, buwag. Next. Ano. Hey, kung Gonchi Chinsyo, Ma'am Eli, maong dili ko kaapas imo live kay gahagok pa ko. Sayo, kaayo ka mag-live, Ma'am Eli, kay late na ko mag-sleep, mami, kay busy akong business.
Napasensya na kaayo kay karon ra pasad ko naka-chance no kay karong mga taon-taon alas 12 mularga naman sad pod ko nya padulo na gabi akong event. So mintas na pa koy oras, hala sige i-review na lang ninyo atong klase. Salamat Madam Ethel sa 200 stars and salamat Madam Telma Honorable Telma Rapada diha sa Inalad ang atong pinalangga ng opisyales diha sa Municipality of Shatan. Salamat sa stars. Kauban siyempre ang iyang gwapo nga banalig on og taas gahit. Engineer Reggie Rapada. Maayo nga buntag sa atong uga nga inahan diha sa Hong Kong chapter, Madam Joyax Aguilar. Shout out ko sa akong asawa nga si Chona og si Teacher Liza Abatayo nga naga-check sa mga module sa ilang school gikan diri sa Bulajin sa Narciso Pio II. Pag-usapan both. So ato ning himay-himayon no, ato guning hatagan og maayo gud nga di mata ka decision. You need at the end of the day, at the end of this conversation inday ako rang masulti. You need to decide sa imong kaugalingon. Kay kabalog gyud ko nga aduna kay kaugalingon pod nimo nga rason, kaugalingon nimo nga pangisip kung unsaon imong pagsulbad ni nga klase sa problema. So insakto gud naging sa mga friendship nga istoryahan. Sabot-saboton prangkahanay ay ra mo pagsagitanay kay wala man pa ni mabuhat magsagit kag maghinay-hinay ka maura maghihapon ang resultahan. So hinay-hinayog istorya kay naagay mga butang na hindi natin mapipigilan day inday ha. Naagay mga butang nga mahitabo gud nga mahitabo, it's just a matter of acceptance. Dawato na gud lamang nato nga sa atong pagpakabuhi aning kalibutan na dili puro daog usahay pildi. Kung sa atong kapildihon kinahanglan pud tang mudawat nga muna guni pero ayaw kawala og pag-asa. So pagkahuman ninyong istorya dahi inday kung unsa manggali na diha bangi-bangi ana day ha. And then ayaw decision dayon ora-ora. Pagpahitabo ayaw decision dayon on the spot. Tagay sa gamay nga lugway ang imong kaugalingon no. And then always remember para sa mga anak. Mugunay pinaka-importante. Bahala na ng bana diha. Lakaw dito pagligid-ligid dito sa gawas basta ka ng mga anak sigurado ago na mga anak wala goy lami ko magasud yun sila sa kapait sa kinabuhi no. Ano po kung naabot aning kinabuhian according to Janet Parker, sometimes man sabgod madam dili nimo mabasol ang laki mangita og laing tungod sa kakulangon sa babae. Maybe naay problema ang asawa nga nakita niya sa lain mo nakigbulag siya. Madam, as long as buhi pa naay pag-asa. Tanan gyud naay pag-asa pa dayoy. Ako nangandoy magali kong mahiwa ning ako dire. So mintras buhi ko di pa kubawad ang pag-asa. According to Madam Nets, Ma'am Eligi baylo ko og 23 years old exotic. Murag zebra of face, 6 years na akong nahimata, kaya fitting na ako, oy. O 3 years, di ba? Kay, kanapon nga klase sa mga binuhat, muna ginaingon god, pagkasal ninyo, higugmaa, dili ang panggawas. Higugmaa kung unsay na sa sulod. Lodhi ang naa sa ilalom. Og ampuing nga maglungtad mo gihapon. Michiko, good morning mamili pa shout out sa akong mama nga si Jenny og si Papa Jemmy nga namina karon. So good morning mamili, cute shout out sa akong asawa nga si Teacher si Chona, Teacher Liza, shout out kaninyo. Sa kaha to napunta akong star mami. Nakuaan man unta akong load giatay ni adto man tingalis to sa laing langit ang star nga para nimo. Sagdi na lamang tay mag-abot na lang miss laing kinabuhi ang istara day. Good morning ayay, lihok ang mga ngalangala. Ikan kana kang Yari Baysak, maudyod na mga lamas sa kinabuhi. Realidad experience nako na madam. Bullseye lagi. Kasi kumot patid na taman kasyug madam Eli kana. Mangulata po na ka Ma'am Tilma. Kuyawan man sa tanimo ay. Tataging, correct, hello Ma'am Eli, idol, shout out, good morning, watching from Ormoc City, Imelda. And ingon siya, Ma'am Eli, punto por punto, direktamente, walay daghang istorya, walay daghang pasakali. Og ako, mubiya ko, akong dadon, akong mga anak tanan, magsugod mig bagong kinabuhi nga walay bana. Mabuhi na ko, walay bana.
Importante na akong mga anak. Hala ka mo na naman. Para na ako, you need to decide good para sa imong kaugalingon. Inday ha. Ayaw pagpadala sa imong emosyon kaayo. Dapat strong ra gihapon ka. O guhuman magali kung unsa imong nga desisyon sa kinabuhi. Kinahanglan imo ipakita nga you are an empowered woman. Kaya nimo na. Dapat ayaw jud paingon nga gawig wala na tingali ka o dili tingali successful. Kung nakadesidir man tingali ka, magbulag na jud laman. Ayaw jud day. Ayaw yun ay dapat makita siya nga sexy ka ikaday magtibak na lamang kaday ay unsa man ako asawa ay nagbulag mi nagtibak naman hinuon. mawili na day Ready na bakan pa shoutout Ma'am Eli sa among kaparentiyan sa Salag, Marlon og Joyce na bakan og sa mga Kirit family sa Mantoyo from Jinsan with love Red Tinambakan. Mandi Tabonon, long time no shoutout from Italy. Hi Mandi Tabonon, shoutout kanimo Sapphire Saint, mga dugta ratang tanan. Grabe po ning imo kay mga dugta, mga matay kamatay maning imo diri Sapphire Saint. Munag ako'y bulagan sa akong bana. Na. Di ko kunya kamahayan. O tablahon ko na ko siya mula ako siyanggi magtiba ko ay. Para maingon dito kakisa ko ng asawa. Nausam na sa Ma'am Ailey. Gabulag maguna sa siyang bana. Mauday gatibak na siya. Bahalag dili ko kautot basta kay magtibak yun ko. Para mahibalogod sila kisa ko na siyang bana. Mauday na si Ma'am Ailey gatibak. Akto jud bahalag wala ko bana basta ako mga anak na anak ko tinuod gyud na. Gasa sakitan. Bye for now, Madam Ellie. Nagklase na mi. Bye, Janet Parker. Shout out kanimo. Jill Bravo. Kung pa-shout out ko sa akong baby nga si Sean Hedrick. Pag muna yung solusyon sa kinabuhi, magtibak. Maglaag-laag dis tiyangge. Mayroon lagi kag what a wonderful world. I hope Inday na kay nakatunan or na kay nakuha nga mga maayo nga opinion gikan ay ra kapila ako mga binuang Inday. Katura akong gibasa diri mga tarong-tarong mura gud toy kuha ig base Inday ay ra kay tuon ako kay motuo ka nako Inday na magatibak jud kas tiyanggi. Kung ganahan ka para social magbike. Magbike ka samtang gatibak ngiwi-ngiwi lagi na dayo. Kita lagi na silang 7 wonders of the world nga gagngiwi-ngiwi dayo. Ay nako makalingaw ang kinabuhi no malibog jud kag unsaon na lang pag-spelling ning gugma. Manang agko, di na lang kung may inter-ana, balagan og mga lumutan ni ako. Baka nagparkingan na naman ng Titanic ning ako, magpabili na gud lamang ko. Mapugkaan asos ko, maka-timing tanoy. Swerte ko na makaingon nga, swerte ko sa kinabuhi ning uban nga naka-timing din nga maayo kay mga bana, palangga kay mga bana, mga trato, mga uyab. Ay sige Antos, kay dili gyud ka masantos, murabang si Eileen Adarna, I just left, guwapa ko, ana dapat o di ba? Love yourself first, the more nemo siya ginaapas, mugara ng lalaki. Basta lagi ako, binlan lagi ako balhibos kigul para mingon siya nga kane. Himuan pa nako nagbangs diha. Ate, shout out from Malaysia. Shout out kanimo Lee Milton. To my family, Madam Milton, shout out. Ma'am Eli, paano ba kinabit yung VA mo sa akin kasi parang walang boses pag nag-live? Ay nako, follow the instruction Daniel Suarez. Mahirap yan kasi malayo ka, hindi tayo magkatabi. Pag magkatabi tayong dalawa talagang tuturuan kita paano ikabit yan. Ikabit mo yan sa akin at you know what to do. Rachel Yada, religious match as a problem ni Inday. Pero gitagaan ako og second chance ang akong bana para sa akong anak. Pero gusto ko talaga siya ipatulpo. Naguli ay mo patulpo-tulpo. Para na ako ayaw ko ipatulpo-tulpo. Makayas barangay as barangay. Nga nung kinahanglang tibuok kalibutan ko makita siya mga problema. Ano kung tibuok Facebook o tibuok. Tanan yun maganahan man. Ay, ako di ko ay makaulaw. Para na ako na maulaw ko, balando niya, pasultion pa ka dito. Balag ang magkadiwang-niwang, bahala nang magkautot-utot, di radyo ko ang mga butanga sa kalibutan.
Grace Talaban Frias, nakawagtang nakakatawang umaga sa inyo. Madam Eli, gikan ka na revisor, ka Madam Eli, kana nga problema, daghan gud na ma-relate ani Madam. Sa sitwasyon man gud sa mga asawa, especially na anay mga third party Madam, ang pinakaapektado ang mga anak baya, mao need to be a best decision sa kinabuhi. O tinuod ko na, it's just a matter of giving the best decision out of the worst situation. Inahan sa mga bituon, salamat kaayo sa 200 stars, Madam Ethel McGraw. Thank you so much for always sharing your stars and blessings with Ma'am Eli. Ken Inicio, greetings from Ormoc, Mariveza Chuayon. Alright, and hopefully Inday, na kay na-learn sa imuhang nasugilanon karon sa kinabuhi, no? And hope you can decide for the better, and before you will decide, pwede ba po kamo atos mga pari, di ba? Mga ayok kag tambag, anak nila, o kung kinsa pa tong inabugado, kung kinahanglan yun, gamita ang tanang aspeto sa kinabuhi to come up with the best decision in life. Because sometimes, when we decide para sa itong kaugalingon na usay sipyat, o can decide ta out of anger, o decide ta out of kanang gaduhat, dili ta sure ball. Mas maayo ganang mo decide ka with all the aspect. And then, imo na siyang panday-pandayon, imo na siyang bana-banaon kung, okay ni. So, this is the best decision nga. Kinahanglan akong buhaton. Di maana lang yan. Kag ako kung imong sondon Inday na, magkamuritsing imong kinabuhi. Magtibak jud ka, basta kay magtibak jud ka sa Changi, magmodeling. Alright, salamat kay Inday sa imong sa pagsalmod, sa imong sugilanon diri sa ato nga programa nga online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. So kung aduna pa mo ilain mga pangutana sa kinabuhi, salmot lang kana no, kang inyong mga problema ato nang himuag kalipay. Dili ka nagproblema ka diha puro kagulanan, pwede na tong taghatagan og twist. Alright, sige Merlin Paring, shout out kanimo. O sa tanan nga nagpabilin karon, shout out. Salamat Madam Claire Pinson sa imong 100 stars. Jenny Diala Suzias, salamat sa imong 45 stars. Kung aduna po may walay mga pangutana sa kinabuhi, anything ang mga pangutana, i-type lang kana sa comment section kay ato na pagatubangon. Basin gwapo ra kaayo Derek Ramsey iyang bana Madam Junwell na. Puta ka balong unsa ko itsura sa iyang bana kay muna ginaingon nga ang uban ra bagod murag kinumot ning mga naong unya magluib pag yun sa asawa. Mga mangtas kaayo no. Manang Lagnita, shout out kanimo Red, pa shout out po kang Mother Dear nako sa salag nga si Mama Laling Tinambakan. God bless nato ang tanan gikan kana kang Red Tinambakan. Sus ko Ma'am Eli ka namang mga klase Ma'am Eli, kinahanglan guna silang iampo. Kinahanglan na silang palinaan, Ma'am Eli, paligiran na silang puti nga itlog nga adunay bunhok. Para mawagtang di lang makakatul sa kaya mga katulog na sila, Ma'am Eli. Basin po tingali, Ma'am Eli, iyang asawa, di nakabalong mamustura. Ay, di nakabalong mamustura yung mga asawa, imo nagbiyaan di ay. Pero mumatter ba ako na ningon sila, mumatter ko na nga the way you handle yourself. Kaya kauban ko no, pag inikamin nyo, magpauraray na kuno lamang, magpadalyang na kuno lamang. Di nakabalong mamulbos, o sa di na mga hilamos. Gakawidlay, muna term din sa amo asa negros, gakawidlay na lamang. Girahon tamo gakawidlay inyo ng biyaan. Pero para na ako, kinahanglan po dili magod sa ikon nga, love is a combination of everything manggod no, dili kay nahigugma ng laki nimo gugma na lang imong gibasihan sa tanan. Bahala na ko direk magkakawidlay ko, nagugma bitan akong bana ba, sila bahala. Dili oy magkuan po kausay kanang postura sa imong kaugalingon ana dayong mag-makeup ka, lipstick ka. lipstick dahil mag-lipstick ka. Mamulbos kag Johnsons & Johnsons. Ngayong magpatupi ka sa imong buhok. Anak, ginagbay nga butang. Magpahingo ko ka, manicure, pedicure. Kausahay mo yung bana nga na unsa naman ni ako asawa, oy. Nagminyo, angayan man ni kain na unsa naman ni Rumura man ni gilambusan. Napo ko niingon anak ko no nga klase nga rason nga mo'y makapawala kuno sa gana, makapawala og makapaluzem sa inyong panaghigugmaay. Muna ako maminyo no, di gyud magmahay, maasbalay ko magbrara jud og panty.
Alma Herodias, umaga, shout out. Basta gani mo sulod sa kaminyoon, andam ka mo dawat. Sakasakot. Sakasakot ba? Sakasakit o kalipay. Kana nga mga pagsubok na agian ko na yan. Need nga ligon ka, labaw sa tanan, magampo para makasugakon sa tanang mga pagsulay. God bless. Ikan ka na kang Alma. Cherbin, shout out kanimo, and shout out kang Joseph Abinden, and Pampadre Burgos sa Leyte. Merlin paring guwapo og dili pareho ra na, biyaan og dili dugangan, basta dili kontento sa imuha. Merlin paring gikasab-an jud ko sa akong boss kay banha kuno kaayo, labyo manipili manang lugatib. Kasab ipod imong boss para tabla mong duha. Salamat sa 35 stars, Yekong Gongchi Chinchong. Shenros, ang laki nga sirok yun. Usa man ang sirok, oy, naka-rugby na. Imelda Mendoza Fernandez, kinahanglan sa Jud, Ma'am Eli nga, humot ka permi para ungaron pirmi. Kinahanglan ko nung kang, isa mga minyo diyan, ningon si Imelda Mendoza Fernandez, nga kinahanglan ko nung humot mo kay, para sige mong ungaron sa inyong bana, para dili mo ungad ngadto sa lain. Mercy me, shout out kanimo diya sa Nebraska, Jones. Maayo nga good morning unto your daughter, unto your partner in life. Shout out kanimo with Mercy. Chris Abason, Hapinan Gilyo mo. Bitaw no, kay uban manggalit kuno di nakabalog mamutag og tawas. Nausa man yung paglabing-labing anak kay kanang bana mo simot-simot maguna mura magunag irong buang. Pag simot-simot ana niya bawo kag ilok na unsa man na oy. Kinahanglan po humot-humot mo ta bahalag humot ipikasin. Bisag albatros na lamang oy ipahin na sa lawas. O bisag manghumot na lamang kang safeguard diha. Ayaw po din tao nang nanimaho ng pula matag singot nga namadaan murag tulo ka bulan. Naunsa naman ang kalakihan murag mo tag padunong balsamara ana. Ay kinahanglan para na kinahanglan kay miss kag ako gali no. Makakita ko og lalaki. Mula ta man sa tanong ako particular kay ko kokotiel og kanang tango. Paglantaw kay nako kanang tango gahibat bahala para wangsi nang tango, pero paglantaw nako nang ki di awagod kabalinuhig kuha. Ay ma-discourage ko ay lat ay kog nawong pero olimpiada biapog ko. Dry ra ko kaayog nawong. Pero olimpiada ko ay puslan man oy. Unsa man oy? Nang kuko mura ra katurkan diag mga nagkalain-lain mga tanaman sa gitsiman eh. Naapay nang tango gayilo niya. Kung kami magkadayon anak nagayilo ng tango pag maghalok may manapot ng kiki sa akong abil. Unsa Maria Luisa Elnasin, shout out kanimo. Dapat pirming humot og limpyo oy. Bahalag dugay ng minyo para pirming happy lain pud nang manimaho na tang taya. May kwabe ka tinuod biya gud ano reality. Usa gud nas makaingon nga bulagan ka. Nanimaho na kadiyang ok just kile. Suyo pa na lang ng itlog. Ningon si Shenro suyo pa ng itlog. Kaya sabang di mo pag suyop sa itlog, Shenros nga binugok naman na. Ang akong bana sa una perti ka babaero pero katong kami na katong kami na ang nagpuyo na siya, pero katong kami na nagpuyo na siya. Kinahanglan god lagi atimanon ang sarili bisan og busy kaayo, magpagwapa ug magpa-sexy gyud ta aron dili mangitaglain atong mga bana. Di po ko kabasa kay ininsik po ni ang pangalan. Madam Claire Pinsoy, salamat sa 100 stars. Manang Lagnitab. Pa-shout out ko sa akong bana nga si Mario Abordo Jr. Bahalag na ni Maho na. Wala tayo mo sa nagkaayo. Maglabing-labing mo sa imong bana niya. Wala yung tao na ipanutras. Ikaw po asawa, wak po kagaatiman po lang magpalit og toothpaste, wak ni mo palit po laman og Colgate or toothbrush. Igo ra kang nikuha dito uskapalo nga dahon sa lubi ng imong gisali imong gitinok og imong gihimo na nitong toothpick. Unya may unta nagkanarang tanan mga kuha may mga toothbrush no kay mura man nag-steel braso ni mo tago at least puti-puti po no. Marlene Paladar, shout out kanimo, salamat sa 45 stars. Dili na dungan mo kaligo permi.
Bitaw, ina imong bana para surbol kong maligo. Kaya basig kandingo na imong bana daw, imong asawa na darling, magdungan tag kaligo. Ay! Logdi ko, ka ako pa'y logod ni mo. Ana man ang mga lamas sa kinabuhi. Kung ang problema, mga lamas na o mga pagsulay sa kinabuhi, ang labing-labing po, usap po na sa mga lamas sa kinabuhi, nga magkapalig-on po ninyo sa inyong panagkuyog. Naadiha ang gugma, pag-atiman, tanan-tanan na anadiha. Muna, hindi tamingon nga, gawig nagugma na ako niya akong bana. Bahala na lamang na. Ikaw may kakapot sa budget na imong bana in tawon gisi na kaayo garter na lamay gahawid siyang brief. Daghan bangion ra to kinabuhi no mo nang di gud tagadi ako di wapo ko ni aging minyo. Wapo ko kasulay asawa. Wapo ko kasulay bana. Sumaminaw ra jud ko sa inyong mga advice. Ako kabuang ra ko ni ako din. Romel Igog, good morning, shout out. Ninyo tanan diyan nga namin nagord Emma Villa Gracia. Kasukaon man ta og yelo anang ngipon. Oy. Okay na ang magwina nga pare sa kinabuhi pod nga dili gud ka balog mo alima sa kaugalingon. May imagine ako no. Maghalok-halok mo niya. Baga kay ng keke. Ko apay mga nangatangol ditong tagduha na kasi manang wa pa nangatangtang. Nya. Paghalok nimo, muto imong nabira. Na. Di nanimaho na tong kagwang. Thanks to my fiancé Michael Hajiman for the load, babe. Ma'am Ellie, isureball na jud nako ang duha ka load na makasend og star. Salamat ka Aidan Chingsong. Kay ang isa ka 50 stars nisa ka sa langit. Wa nakabawi. Ma'am Ellie, sakto dungan og ligo. Liz Lia, dag-asa ko yung pangalan day oy. Leslie na lang. Sakto dungan og kaligo. Oo, kay lami man ang inana sa mo tag maatak ng sabon. Dahil ang sabon magkabalas-balas. Ay, di ba? Murag lufa. Tang-tang tanang dalikdik. Pero Jiron Baring, may untag makauyab na ko, madam. Kay para makarelate. Parihot ta. Parihot ang walay uyab. Narciso Piodos, pa-shout out sa akong papa nga nag-slice o kalamansi kay himuon niyang sawsawan sa iyahang... kung sabi ang sawsawan? Sawsawan sa iyang... Asa man ito na pito eh. Nawala man hinoon. Sawsawan sa iyahang sudam. Gihak na ko iyang account. Hak yun. Ipalimugmog na og moryatik, Ma'am Ele. Sus, mga lanay man sa to alingagag anak Madam Sinros. Kasi pag banganga na sa imong boyfriend diha, puro laman na alingagag diha. Alimang kag moryatik. Pwede bitrasin premium na lang. Ayaw ko nagsulay og bana, madam, kay mapatay ka sa asawa. Ako, sulgay ko di ba, makiglayog na kayo ko. Chintin, shoutout ka nimo. Naalang ko'y isa at nimo nga suliran. About kini, sa maniyot, basa akong sa nato ni. Mga about kini sa suod na ko nga higala. Mga army kami na-assign sa Basilan. Akong amigo na minyo dire biyudo og naatulo anak. Unya, ang eldest nga girl aduna good feeling sa ako Amigo unya, galikay-likayan gyud niya aron di matintal pero unsa man himuon nga ang second son 18 years old lalaki kaayo pero pastilan babae kasing-kasing pero very discreet kaayo siya. Hapit do na mahitabo one nag-inomi pero wa ka score pero buutan kaayo. So karon so close na sila ang mama niya as if nothing malicious. Komplikado po kani mong problema oy. Daghana ning padulngan ane. May army kami na assign sa Basilan. Akong amigo na minyo dito ba oy? Na minyo dire biyuda og naatulo anak. Unya ang eldest nga girl adunay good feeling sa ako amigo. Unya gilikay-likayan gyud niya aron dili matintal pero unsa man hinuon nga ang second son 18 years old lalaki kaayo pero pastilan babae kasing-kasing pero very discreet kaayo siya. Hapit duna nahitabo one nag-inomi. Pero wa ka score pero buutan kaayo. Imo tatong gipa-score.
Para malipay po siya. So sabi mong problema ani karon, asa man ta magsugod ani og tambag. Ilde. So naglibog ka asa imo inahan, anak or kaning lalaki nga hapit kay score. Itaro nga ko nang imong problema da chintinbe, make it short. Malingaw dyan kay ko niyo, Madam Yegi Suarez. Salamat sa 245 stars, Madam Yegi Suarez, Shervin Joseph Abindan Jr. Madam, birthday niya karon si Joseph Abindan Jr. Shout out kalbi ka kang Shervin. More birthdays to come, more years to celebrate, and be happy always. Danlog, lupig pa'y laway sa baka. Ay, panutbras po din tawon mo, oy. Katay mo sugilanon dodong ikwat, simplify to siya dodong ha. Unya, tarunga, kay mura galibog ka asa mo inahan, anak, o katong lalaki ba, oy. Manang pa shoutout, Madam ni Joseph, nga dugay na, nga gadumot sa akong bana. Insan naman po ng Joseph, nga gadumot sa imong bana. Shoutout ko, Madam from Cebu City, Jenny Dialdo Sucias, pwede mangayo og bana, kanang badlungon, Ma'am Eli. Oo ba, nangitag maayo ikaw, nangitag pag badlungon. Ikaw lang ang malaka. Salamat sa 50 stars, Madam Chion Xiong. Manang Lagnita. Pa-shout out, Madam Joseph nga diri nga namin nagkaroon. Pag-retire na lang. Saan mo na pag-retire, Madam Shinros? Oy, Maria Luisa El Nasir. Ay, Ma'am Eli, pwede mangayo kog uyab diha ka ng dili pod parinte. Wala magi kong nakauyab, ari mo mangayo na ko. So, madawat ang lain nga suliran sa kinabuhi, no? Kaya wala ko kasabot ato ko sa nga suliran. Murag complicated kaya ang suliran. Muna gitawag a problem within a problem. From Madam Nets, usahay ang mga bana kapuyo na og kaon sa ham og bacon. Gusto po nila mga bahong ginamos og bilasang buwan. Peste na silang duha. Ay, kayo mo lang ginaingon lagi, nga kinabuhi, murag sudan. Muna yung istorya, anak po, nga asawa ko no, nga dili kabalong mo atiman sa bana, mamura ko nog sardinas, abrihan na lang kung wala nagyoy masungkab. Munang ikaw, magpakabilin dyo kang humba, usay mahumba ka, usay kinilaw ka, usay litsyon ka, pailin-ilin sa kinabuhi. Los Biminda Consolacion to Ma'am Mary Jane Intia Elma, Ma'am Alpha May Intia and Gian Alan Tual Dihas Lungsod, shout out from Los Biminda Consolacion. Rayan May Kindao Aventura, shout out Madam from NZ. Ihatag akong number 15 nangitag uyab. Naari mong Shinros kay di ko magmahay. Pag imo ng uyabod na mo'y house unlock na pa mo'y monthly salary. Ang imo ra is trabahoon ragon nimo sa Madam Shinros. Jessica Bergwell, good morning, Ma'am Eli. Watching from Sydney, Australia. Shout out kanimo dia, Madam Jessica Bergwell. Mario Abordo Jr. pa shout out, Madam Bethlehem Store. All the way from Los Angeles, California, Joseph Ryan Pang. Shout out kanyo, Madam, unsa iya buhaton aron malikayan niya ang eldest girl and son. Magpa-transfer na lang ko og tugigaraw og dadon nako uyab pero ibilin ang anak. Bali ang imo di ang problema, ang babaye og ang imo nga friend nga lalaki adunay relationship o adunay relasyon. Unya nahitabo nga ang kamaguwangang anak aduna say gusto sa imo. Unya ang ikaduha nga anak nga lalaki aduna po'y gusto sa imo. So ikaw na ang giilugan sa tibuok pamilya. So nahimo na kang buffet table aning lakawa. Dili man sada maayo kay imong dalo ng asawa ang bayi. Dahil biyaan mo ng mga anak. Kuyawa po. Ibili na silang tuloy. Nga naman po kang kaguulan ng daghang kay kang suliran sa kinabuhi, magproblema ka. Kay magugma po ang anak ka babae. Magugma po ang tilwan po ka sa anak na lalaki. Kaya maghigda ka diha, magang rape ka anak. Kuyawa sa imong problema, no? Tibuok pamilya ko'y nagkagusto ni mo. Unsa man dyan kakagwapo diha ba? Nga tanan man yun, nagkagusto yun sa imo. Ganahan dyan kang tilwan. Grabe ka, ha? Ikaw na talagang itinadhana.
Anyway, diha sa Sumaliring, shout out. Tugnaw kaayo. Kabalo ko ba sa tugnaw gali hede. Dulog na po kang Ryan diha. Ryan, pag amping anang hede ba sa tugnaw-tugnaw kay nagoy yandi desikan gud anak gud. Chiensong, ang kabit Ma'am Eli, mura naghumba. Lami kaayo. Ang asawa, mura na lang inununan. Lami raog walay laing sudan. Ate, tag inununan, pwede na ihakya sa lamisa o kasi mana, balik-balikan. Lami ra magud tagsim-tagsi. Mandi ko so shout out kanimo sos Madam Eli. Gibuhat ko na ang tanan sa ako ba na. Mackenzie Prima, gibulagan ra gihapon. Ulang pa na, gamitin ang ipinagbabawal na teknik, Artfort Abi na kog si Moy Palaboy. Gamso na lang siya, Ma'am Eli. Pa-retire na lang lagi, sir. Ako na lang, sir. Itaw, sir, adik kang Madam Shinros kay nana siya passport daan para nimo dong. Libre ka back and forth, basta way labot kaon og boarding. Madam Chag sa advice, ako para nimo ga problema ang ibang friend. Likay na lang sa tanan. Oo, likay na lang sa tanan. Pero kung ganahan kang mag-enjoy, hala sige, patabang. Sao naman na, oy, grabe po na. Posible ko din na mahitabo, no? Ang mama, ganahan nimo. Ang anak nga bayi, ganahan nimo. Ang anak nga laki, ganahan mo tilaw po nimo. Ischedule na lamang, pamahaw, paniod to, panihapon. Grabe ka, gang. Gwapo ka, ayaw ka. Ikaw na talaga ang malakas. Malakas ka pa sa thunderstorm. Pero para nako, para peace of mind, di makagubot ang pamilya kay ikaw rin po nilang tumong og toyo, no? Ang ilang tumong matilwan man ka. Ang imo lang buhaton is likay na lang, pa-transfer na lang, laing lugar. Ayaw pagdalag ni Misa Kinsa kay na kay dalon nga usa. Luoy kay ang mga bilin nga duha ka buok. Di ba? Ana na lang, langyaw na lamang do, pa-transfer na lamang dito sa kadapit. Shout out sa pinakahitsuraan sa mag-abo nga si Robic Rowatch, Vince Parts at Tubio. Hello Ma'am Eli, shout out ko sa tanan nga taga Cebu Ma'am Eli, kisa walay uyab diha, parihata. Jason, shout out. Happy watching Josefina Alfaro Abing coming from Hong Kong. Joyags Aguilar, shout out kanyo diha sa Hong Kong. Manang Lagnitab, shout out Madam ni Grace Joy Maglinis si Daya nga bigaon ka ngano naman ni oy. Ipaki-MGAS na ma'am, John Lee O'Malley Jamor. Not all, ma'am. May mga babae, jog, mupilit sa mga dollars. Kay gusto pong muari. Hay, pildi Joe ko ani, Ma'am Eli, dako kung gasto sa pag-tour nako till I meet my asawa. Unya, 30 years, gitukob sa buayahon, taga-ulongga po. Wala ko'y kalaban-laban, Ma'am Eli. Please, yum-yummy, mga talang mga lalaki. Ay, nako, Mother Nets. Sige na lang, ipaubaya mo na lang na. Paminaw na ang paubaya ni Moira. Gibaylo man ka sa 23 anyos, wala na gutay mabuhat, anak. Importante, nakatilaw na gulaman taghimaya. Buo na lamang to imong huna-hunaon, Madam Nets. Pasagdain na lamang siya. Basin na ikaw makita kag 18 years old. Enjoy na lang sa life, Mother Nets. O enjoy na lang sa life. Explore. Ana, vacation. Basin na ipon sa imong pag-tour. After that, makakaplag na po kaglain. O diba? Ano naman kinabuhi? We'll never know what will happen next. Basta stay pretty, healthy, and gorgeous. Diba? Bahalag walay partner, basta ang panty hugot. Muna siya. Shoutout ni Grace Joy Maglinis si Daya, coming from Manang. And starring kaayo ko, Josefina Alfaro Abing Ong. First, basta si Madam Joyax, basahon ko dahil nato na. Kaya, masoko niya na taga Hong Kong raban. Makigrayot tayo na siya. From Chintin, but I financially support them and okay ra gyud nako. Sige, magpa-transfer na I will start sending the money. Hoy! Ngano man na, oy? Kasal mo or transfer ka pero magpadala gihapon ka kwarta niya? Ayaw na lang pa-transfer, pondo na lang diha, oy.
Oras na magyapon, magpa-transfer ka, magpadala man po ni kag kwarta, di mo po ni kakabulag. Nagugmagod siya. Well, you need to decide for yourself again and again kung asa gyud ka, magkabenepisyo, asa ka malipay. Kay unsaon po ng tukbon magpukas mga anak. Hala, patukob na laman, kay post naman, muhatag man po ni kag kwarta, hala, patukob diha. I-savor na lang ang moment, Dodong. O, at least, ikaw na ang pinag-aagawan ng kapalaram. Chika Barte, Berta, shout out kanimo. Pa-shout out po sa akong ating pinakamaganda, Diana Katakutan. Pa-shout out Ma'am Eli, naminaw diri sa Calao, Human, Pangaplay. Mura mag-map head ng buhok. Pobreng marino. Ana na ko na, naghilap din ako buhok. Kaya imo nang hilabtan mo na yung makaingon nga magkagubot ng tibuok kalibutan. Lunay Villapuerte, kang Loy Villapuerte, shout out kanimo. Los Biminda Consolacion, gikan ka na kang Van Skimp. The more, the merrier biya, Madam Bitaw. Wala bitaw kay sala, kay sila bitaw may gusto nimo. Nahala, sige. Pagkahuman, pasig ka ng lalaki niyang anak, kamoy magkadayon duha. Mas kuyaw kung lalaki mo ganahan. Ano na pinakadelikado nga mahitabo sa imong kinabuhi? Tulo sila kabog inahan anak, may anak pang lalaking usad. Grabe ka, dong. Ikaw na, basta, kung asa ka malipay, adto na lang ka, dong, oy. Tapos lang mabuhi, manikag kwarta, kantidad, hala, adto na lamang. Madam, ex-seaman ko, ako asawa, nagbulag mi kay nangabit ko. Grabe, ikaw, Juni, angkon sa imong sala, no? Pero, maayo ka na mo angkon sa atong sala, kay duol-duol ta na pultahan sa langit. Karon, nagproblema ko kay ako kabit, naalaing laki, duha ka buok pag yun. Karon gusto na ako nga mabalik sa ako asawa, na naanapod bagong laki ako asawa. Saon ko man ni, karon, wala na ko'y mani, nahurot na sa bae. Ang iwarang buhaton na Hayward Foxter, pag hinol-sol. Muna nag-iingon nga 1 + 1 + 1 = 0. Anya, kung saan mo wala mo kay kwarta ron, wala mo duyog nimo. Ang imong buhaton, maghinolsol ka, pangay pasaylo sa mga sala. Ihangan na lang sa langit nga atakan kag binuhat nga mo agwantan mo bahala wala kay kwarta. Ano resulta na gyud na oy. Muna giingon nga sa karaan pa nga mirisi na nimo. Pero at least ni angkon ka sa imong kasaypanan sa kinabuhi. Importante gyud nga muangkon ta sa atong kasaypanan. Kung unsa magay mahitabo og dangatan nimo, wala na kay dapat basulon. I-enjoy na laman kung unsa ang nahibilin nga naa nimo karon. Mo na pinaka-importante. Kabalo man kasi mong padul nga nganon po ni inter di habe. Mao na di ano kani magkagulang ta, maghipi-hipi gud tag kwarta dis mga kinawayan, magkuanta, magtigom tadas kawayan, os kabulos nga sinsilyo, di nato gi hurot og hatag anang mga ilaliman kasiman gug ka. Kung dako kag rangko, di dako kay kag sweldo. Nangabit ka ang imong kabit, duhapod ka buok. So unsa, ikaw may gatasan, gabuhi kag mga baktin. Mirisi ningon si Itil Magdraw. Pero para nako, asay sa binuang no, wala ko, dawaton lang yun nimo ang kamatuoran nga kining tanan resulta ra po na sa imong binuhatan, because what comes around, what goes up must come down. Bara mubalik og mahitabo ang imong gibuhat ngadto sa lain. Pa-shout out madam sa among department, Elingaw Kaadyo. Watch nimo dire sa Bethlehem Hardware. Manang lagnitab to all the employees and staff diha sa Bethlehem Hardware. Shout out kaninyong tanan. Maunay giingon mirisi sir gikan kana kang Chungsung. Si Madam Ethel inahan sa mga bituon ni apil pog mirisi. Madam Eli, pahigo na siya og panghuwag pa more. Lingaw kay Madam Eli, reality kay ka Imelda Mundo. Basta inana no, pero muna ginaingon nga basig na pa kay maprenda diha sir, start in new life. Start in new life. Dili kay nalugmok na ka diha kay mintras may kinabuhi, mintras gaginhawa may pag-asa.
Ayaw to, anang gawin nga pobre na tagwantay kwarta. Wan naaragi hapon. Naay mga maayo nga butang nga mahitabo sa kinabuhi. Miskag unsa ka pa nga klase sa tawo. Basta imong angkonon gani ang imong kasaypanan, imong dawaton ang imong kapildihan, o imong dawaton ang resulta sa imong binuhatan, aduna paghihapoy mga maayo nga panghitabo, mga maayo nga butang nga mahitabo sa imong kinabuhi. Iampo lang, ayaw kawala og pag-asa oy, pero mirisig yan ay. Mariam ne, Madam Ness, thank you anyhow. My adopted anak, just keep yam-yam diha. Kalipay na lang pod ako diri imong mga katawan ng topic, akong mga pills, lingaw ko og hoping pakaidaghan daming ani nga sitwasyon na. O di ba? Mag-abot gayta sa online class nato. Nakaingon ka og ikaw may adunay kay nga bugat nga sugilanon sa kinabuhi, tanan adunay gipasan. Pero depende kung giunsa nimo pagpasan. Kay ang uban samtang gapasan ilang gilingaw-lingaw lang ang kabugat. Ang uban giseryoso nila. Muna gitawag ko gipamaulan diha sa kaminyoon. Ay giseryoso ang mga problema, ayaw intawon. Chintin, last na lang Ma'am Eli, do you think I will may igsuon nga pari og ang akong magulang nga madre tuwa sila Italy na assign? Sa man oy naabot naman tag Italy ani. Do you think I will? Do you think you will? May igsuon nga pari ug ang itarungan na Chintin, uy di man ako masabtan imong problema sa kinabuhi, uy. Usa nang do you think I will? Padayon na murag na inangawala nga mga words. Paano po magmahal ng babae? Kasi hindi ako marunong magmahal, ma'am. JR katakutan. Hindi rin ako marunong kasi lalaki din yung gusto ko. Paano tayo magkaabot niyan? Babae gusto mo, lalaki gusto ko. Madam Ethel, salamat sa 300 stars. Inahan sa mga bitoon. Inahan nga kanunan nagpasiga sa atong universe. Salamat sa 300 stars, Madam Ethel McGround. Ma'am Elinas na lang po. Do I tell my brother, a priest in Germany, and my eldest mother in Italy, nauwaw ba ako sa situation? Mauwaw man ka sa situation nga naa naman ka diha. Wa magay ka na uwaw nga misulod ka ana. So dapat you need to tell sa imong mga sakop nga naa sa religious sector. Kay sila gyud ang nahibalog gyud kung unsa ang angayan nga buhaton para kanimo Chintin. Oo, sila. Ako, kuan ning ako diri. Tambag pinasagad. Usahay makaigo, usahay dili. O kan agong pare og madre kan agon sila. Ako makonsensya ko. Murag mapapil ko patambag ing na imong kuan ano igsuon nga pare og madre patambag pugog apil. Kay nagkabuang-buang na po ko diri tinambag. Caballero Bintoy, Madam Eli, shout out from Baroy, Lanao del Norte. Kapoy kaayo sige higda diri sa Barangay Isolation Unit. God bless you always. Ana ra na. Mahuman ra lay ka diha Bintoy. Agwanta ng higda-higda diha ha. And Ray Dayot from Lipayo Dawin, shout out kanimo. Richard Biador the second. Ma'am Eli, malingaw jud ko nimo pwede patambag nimo. Pwede tanang mga problema ipatambag na dire. Sir Chimtin, imo jud tawon gitagaan problema si Madam Eli. Galaban na ang iyahang utok sinabot sa imong problema. Tinuod ko na ajay sunsuni samot gud og kakulong ning akong buka na iyang mga sugilanon nga murag wala po dito, wala po diri. Kiri Santiago, good morning from Baguio City. Ito, paano magmahal ng lalaki? Para may gusto sana akong mga lalaki. Bakit hindi ko makalimutan? Musa ko ka, oy, ganyan babae karon lalaki na po na pag-sureball niya, oy. Lingaw-lingaw lang yun. Wala na seryoso hay, no? Aragon mga walang atong ka-boring sa kinabuhi. Well, anyway, mga ka-friendship, you need to decide. At the end of the day, you need to decide kung unsag yun ang angayan para kanimo, kung unsag yun ang makahatag o kalipay kanimo pagkahuman sa imong mga adlaw diri sa kalibutan. Ma'am Eli, nagbulag mi sa akong uyab, unsa may angayan akong buhaton, naa na mi anak, patutuya ng bata. Patutuya. Wala na kayo mabuhatan na kayo nakigbulag naman, di. Atiman na ng imong anak. Richard Biador II, mangitag trabaho, dahil buhian ng imong anak.
Kadak ana pa eskwelahan na, tagaay nagmaayo nga ugma, kalimti ng imong uyab diha. Pangita og babae nga mas deserving, asa man ang anak, naani mo, naani ya. Oo, di ba? Imo kung pagita og pamaaging, mabuhi ni mo ni imong anak. Patutuyan na. Pila na may edad anak. Matinel, salamat sa 100 stars. Sus niya ako mga inahan sa mga bituon. Kanunay yun nga nagasudong. Daghang salamat. Really, I am very at peace now. At peace na. Basta akong cellphone. At peace naman po hinoon eh. Nalubat naman ni Wag. Nalubat naman dahil ko. Ay, sapa. Ano, unsa naman eh. Successful naman ako mga anak. O, ningon si Howard. Successful naman ako mga anak. Di na po mo ilan ako. Muna katong siman nga nagproblema kay mo lagi na may pagkahuman. Panay kwarta, gibiyaan. Successful na ko yung mga anak. Adi ko na mo ilan nimo. Kaya so, pag ilan nimo nga. Huwag ay dagoy nimo sila ilha kay imong giuna ng imong third party. Kaya watay mabuhat anak. Howard Paxters. Isa pa kay nalubat ko. Wa mo din na church ning cellphone. Oh. Naa sa iya ha Ma'am Eli pero support gihapon ko. Ano nag-support man ka? Siyempre anak nimo suportahan mo na nimo. Daghana man oy. Ikaw gusto ko pwede lang ba mangligaw? Ay kog panguyabe diri kay. Pagkakaliso din akong buhok diri manguyab pa kanako. Nasa iyaha ang bata, Ma'am Eli. Support lagi hapon ko. Dapat supportaan ko na mo kay kamugoy gabugag dulit anak. Support na lang ka para sa imong anak. Nya kay uban mo demand ra magyud na. Na, usa man na nimo. Mangayo magon ingon nga. Dili mo hatag og gatas. Usa ang problema hapon na imo kay ngano ni inter man ko kadi anak. Isa man sa kasugo nimo musulod ka nang butangan na. Munang ka mo, mangita gyud mo ka ng partner sa kinabuhi nga sure ball, mangita gyud mo partner sa kinabuhi. Kada kung mula hutay, dili kay pagkahumas kalipay, biyaan mo. Unsa naman na, magbugar kag hatag og kwarta, ana. O, pagkakabalo ka na yung gihatag ang kwarta, napadulong ka nas gatas, basta gitong its na diha. Ay, daghang kay mga problema ni kinabuhian ni. Problema lagi ko sa akong nawong, tagaan patagdag lang problema. Happy Friday, Juan Akoy mo sumampong. Shout out kanimo girl. Og akong anak Ma'am Eli di na mo tagad, wa na siya mabuhat anak Ma'am Eli. Kay wala siya mabuhat Ma'am Eli kay nibiya gud siya ni kuyog sa salain ni balik naman lamang sa iyang pamilya anang wala na siya kwarta. Kaya namay inana nga mobalik na kay magpagalam. Okay, maligon para pa kwarta di man na makalandong. Pero wala na kwarta, magdaot na, wa na, magpagalam na lamang. Balik na lang sa mga tao ngayang gikalimtan sa una. Muna na diya. Sobra pa na sa sumpa sa kapalaran. Sobra pa na sa gibang kuliya. Muna ikatong, mahay nga wala, mahay gyud nga, mahay gyud. Muna ginaingon nila nga walay mahay nga mag-una kag nahibalo patang pagamahaya nato ang mga butang di nagmahay na daan ta. Ay nako. Ma'am Eli, bakit hindi ko malimutan ang babae ko? Ay wala mo kalimti mo nang wa po nimo nalimtan. Makaloka ka kung imo nagalimtan di nalimot na po kaniya unta. Anyway mga ka-friendship, so much for that for our topic for today. Total package na ang bana. Posible na di ay ma-fall sa uban unsa, love or lost. Mubay gabulong o gubot o gubot. Gabulong jud sila gubot. Kay kabalo maguna sila nga. Before sila ni enter ana mga butanga, nahibalo na sila sa konsekwensya pero nagpabungol-bungol, nagpalibat-libat lang yun na sila. Kay ilang magong giuna na ilang mga lawas nun nga kalipay. Ang lawas nun nga kalipay, lumalabay lang aning kalibutana. Wala magalungtad ni ana. Munang kung inana imong plano sa kinabuhi, nga mag-igat-igat kaslain. Para di sa mga igat. Para di sa mga tambagan po nato ni mga igat-igat. No? Para po makapangandam po sila. Kaya kabalo, yung pagkatiin na di makonsensya mo, matigok na diya.
So kung mo tingalin inyong tripping sa kinabuhi nga gusto gud mo nga mo patong mo layog og laing tawo, mag-enjoy sa kama sa laing tawo, make sure na pud laman kay disulod naman mo anak kabalo naman mo unsay konsekwensya, make sure na pud lamang magbilin mo kwarta pa sa inyong kagalingon. Ako tambag ning ako tanan, maayo og dili tambagan nato. Aman ra kisay maigo. Ako pa'y baye, di jog ko mapatunto, magpakatanga, may pa mag-inosara, importante malipayon. Okay, ni sulod man ka ana, di biga-biga man ka, kabalo man jud ka nga hot-hotan ra ka. Kabalo man jud ka nga pangwartahan ra ka. Pagama og lain nga bang account nga para ragon sa imo ha. Kay kaso magkaunsa-unsa, magkaunsi-unsi ka ding mobalik kag asa ka, mobalik nga bangaga. Di ka mag-antos. May matay mo ipang biyaan kay nakabenepisyo na. Asa ko na akong nilaban sa problema or gahatag og problema. Nalilimog na ako dito Bakit nagkaganito talaga eh? Itaw no. Miss kag ang tao nga adunay kasaypanan. Tagaan po nato sila mga abiso sa kinabuhi no. At least makapangandam po sila. Lalim kag wa na kay diyot. Wa na kay kwarta. Mamura na lamang kag ay nagko kinabuhi ano. Nag-alam po gyud sa tinuod lang aside sa mga binuang istorya. Ig-alam po gyud atong kinabuhi. Jenny Diallo siya says, Ma'am Ellie, naapod ko yung problema. O sige. Seryoso ni ba? Ang akong iro buotan di jud na mula. Nabot mo tas iro. Pero sige og panganak. Unya karon, bawat panganak niya manggukod og manok sa silingan. Pero iyara patsyon pagkahuman biyaan na niya. Uli dayon sa balay. Makabalo na lang ko ang iyahang baba nagkadugo na. Unsay akong buhaton ani Ma'am Ellie. Unya maluoy man pod ko bunalan kay buutan man. Palihog ko patambag. Ay, swerte ka sa imong iro. Next time. Jenny Dialaw Sustias. Ing na imong iro. Pag human yung magpaak. Ing na da ako kaasa ka maadto. Kaya mag-andam ko kapayas. Mag-andam ko loya. Mag-andam ko kinugod nga lubi. Halang-halang mo na to na. Ayaw bunali. Ay, kaswerte ni mo sa imong iro. Ang nakawala ray lami sa imong iro, kayang ibilin ang manok. Dapat imo siya i-train nga dadoon niya ang manok kay para makahalang-halang mo diha. Di ba? May sudan ka na, may buutan ka pa nga iro. O di ba? Kulang kang training sa imong iro, ging. Inhanglang imong iro nga dugi. After you bite the chicken sa neighbor, bring it home. The ingredients are ready. Ay nako kakaloka. Hoy hikti na imong iro kay usahay ra bagon ng mga kuwan sa silingan. Unay magkahimo og away, magtigbasa na nya mo diha. What goes around comes around. May good sila ng problema sa ilang mga kaagi. Ako ani problema walay uyab. Jesus, nang imong problema gaan ra kay na dong. Pag download o follow ka bug dating apps, lapas kung di ka makauyab. Madam Eli, akong asawa ingon siya. Kung ako mangita og lain unya muuli na kay wala na kwarta og masakit, iya daw kong tiwasan. Hinay lang ko kamang sa minteryo. Ayan Almero, shout out kanimo Sir Ayan Almero og sa imong nga wifey og sa imong family. Pero love og pinangga nako akong asawa, madam. Ay oo, palanggaon kun animo kay giminyoan pa na nimo di nimo palanggaon. Kung sa man na giminyo anak nimo para sige og sugo og kumpra. Giminyo anak nimo para sige og palungag. Giminyo anak nimo para pakapto das kwarta dali gitagaan para pang shopping. Ako na. May gali imong asawa kay iwasan ka niya. Ako gyud ibulat ti kag init. Nya baatan ako nimong lagay diha. Laplapan ko. Di ba, Madam Nets? Nga no yung tawon. Emilda Mundo, sakita na siya na ako. Sige, buhagag ni Ma'am Ellie. Salamat kaayo. Nawala akong problema. Merly Davidson, tudloy na lang ko mamili. Unsa ang pagpangayo og pasaylo sa iyang anak para balibaran pa. Ay, ang pagpangayo og pasaylo, dapat kasing-kasing na. Duula diretsyo. Dayong pangayo og pasaylo. Wa na daghang istorya.
makalingaw dyan, Richa Bider. Rizzy, salamat sa 45 stars. Till himuong paklay ang iro. Mauna diha, kay masakpan ang iro, mapaklay man na sa silingan. Laliman ka, what if ka na iyang gilaitan nga manok para pang sabong. Mahal ra ba ng pids, ana di ma, kaldiritas guna. Munang mintras, kabalo pa siya mapaak manok, i-take home na niya kay para himuong naghalang-halang. Dahil pagkaluto sa halang-halang, para walay gubot sa silingan, imo pong hatdan og sudan. O di ba, managitawag og circle of life. Balik-balik lang. Mira kay pasaylo ako manan kay akong iro manggod wala man ni buot nya nahitabo manggod nga gaaway sila sa manok gadula-dula rabi ato sila sa imong manok ug ani akong iro nya kay nahinaykan man naliog man hinuon ang imong himungaan diha nya nikirig man ako na lang pula manggi halang-halang nya karon mo imong bahin o at least may bahin ang silingan di ba? Kung di na may bahinan, mag-away, jud mong duwa. Usaon na lang na. Diwa na ayo. Salamat kaayo, Madam Sky Storm Garcia, the owner of Storm Resort and Counter Club, da sa Litid, Nagbalay, Santa Catalina. Salamat sa 100 stars, Madam. Ramdi Makatigib, salamat sa 75 stars. Pa-shout out from Maganda, Tarragona, Davao Oriental. Ma'am Eli, gusto ko sa mga lalaki. Nahala, pag imong pagbuot, matuman din sa yuta, maingon sa langit. Lingawan ako ni Ma'am Eli, sakit na akong tiyan, sige katawa. What if kung love jud nimo unya siya, walay love sa imuha? Ewa, kay mabuhat, alang pugso nimo na. Ikaw ramay na higugma. Kung saan mo pagpahigugma ng tao, wala na higugma diyan nimo. Nabuang na ni. Kung manok na pula, pangitaan na lang ang laing silingan. Ay, nakakaloka talaga mga tanong sa kinabuhi, di ba, Madam Nets? Salamat kaayo, Madam Ethel, sa imuhang 200 stars. So, maunay mga importante kaayo. Dapat you need to take note. Kinahanglan mo kung mahibalo yung kag-asa imong sipyat sa kinabuhi. Pasalamat kay kaayon Almero nga kanang imong asawa ignat ka nga tiwasa. Ako do paantuson ko tikaw. Matag adlaw sa imong kinabuhi, pakalihon tikaw kay para mahibalo kag muna ni imong padulngan pohon. Muna yung hinay na laman, no? Sus, pait yung guys nga tanan. Wala magod po, wala akong usbon, wala agoy mahay nga mag-una, no? So kung mahitabo na, dawat na laman kas kapildihon sa kinabuhi. Ngunya, mubalik ka dito kisa pamiganahan mo, wala na kay kwarta, pobre na ka, lasay nakakagitsura, kay walay alima sa imong asawa. Oh, mag-usal man ka, kanang imo, luyat na pod kayo. Wala na yung kay pulos aning kalibutan na. May pa'y magbuhi na lang kang iring diha. Mukalot pa na sa imong likod o bunihon ka. Girahon tama na. Mag-ililisod sa pugso ng taong walay gugma nimo. Magdugoon niya. Ay magdugo ko na alma. Magdugo na sa kasakit sa mga pulong ngayang madawat ngayang rejection. Rejection is the term. Kasi meron ka pong pag-greet sa ako nga friend, Kintihon Martinez Mataya for his birthday today. Happy birthday sa tanang nagselebrar sa ilang adlaw nga natawhan karon. Shout out kanyong tanan. Joam, na ako'y manok nga dagko kaayos amo Ma'am Eli. Masulod ang 100 katawo. Shout out di ay sa ako nga hometown, Manukan, Zamboanga del Norte. Shout out kanyo. Madam Eli, mangutana unta ko unsa mga requirements. Ay wala ako kahibalo Dodong Romel unsa mga requirements on adto pang pangayo sa munisipyo. Wala in taon ko nangayo og kuan oy kanang duplicate. Ma'am Eli, ask lang ko ba nakatry na ka og relationship ay dudong sa ako pangidaron dudong nasulya na nako pula itom lagom naay kagid bonihon gipangkirkir na ay mga tanan na dodong dito na kugikan. Nahibalo na kung unsay pa maagi kung mabayot ka ning magugma ka nahibalo na ko. Munang gidawag na po nako daan munang wala ko'y pagmahay sa akong kaugalingon. Pero ang nakalahi ra gyud nako dodong gipangandaman nako ang mga ulahing adlaw nga magbulag ming duha. Ako buhi pa man ko abot asa na kasiya. Giampo, gisumpa man ako to.
importante buhi. Oh, magpakabuhi gyud ta dili ka gibiyaam ta, mura na naman tagi. Agi aglunok ni ato mga naong. Ay inanin ako pero makaligo ko rong taon-taon, magwapa ko, magmahay na puta akong ex-boyfriend. Sana all my ex-boyfriend. So wala na may mga pangutana sa kinabuhi. Mo na to tanan, maayong odto isa imong madam. Lisa Gamo Kamimura, Sherry Anzairi Bagay, buti nakaabot pa ko sa online class. Unsay guston Ma'am Eli? Liberated or conservative? Ay liberated oy. Sa panahon karon, walay conservative. Alakansi ka kung mag-conservative kaya ang mga generation karon laag. Oh, ganahang mo laag na conservative kadi kang mo laag alakansi ka. From that alone mag-aaway na mong duha. Kay conservative ka o liberated ka, basta lang within the jurisdiction nga wala kay buhaton nga dautan, even if you are liberated, because it doesn't mean kung liberated ka, lat ay naka. Kita ramang ko din sa Pilipinas makadungog tag liberated, tag igat. Sa in English liberated diri sa ato igat. Laagan na mumana diri sa ato Manang sakit mo nang may nang in English kay you're a liberated woman. E pasabot ang liberated, gawas nun kay ka, mabuhat ka kung sa mga yang buhaton, pero sa pagbuhat ni mo at least wala ka nagpakasala. Diri sa ato, laagan man na, bigat na man na. Sa mga bayihan na, babae mas kangit-ngit man. Liberated, pero di sa ingon nga ingon liberated. O mas ganahan kog liberated, o di ko ano conservative oy. Magbuga ramig ampo ning duha. Correct. Pagwapa jud anak yun Madam Nets. Madam Eli regards ko ni Brian Gringo padayhag. Ali tanhay Madam magunsa man ako huwana pula Jose Paduran. Magunsa ko das tanhay. Wish to see you in person Ma'am Eli Luz Bibida Consolacion. Pohon maayong lawas Madam human ni ato mga kasika sa kinabuhi. Liza Gamo kamay mora salamat sa 50 stars. Ma'am Eli tambagi ko unsaon ako uyab nga grabe kasi lusa. Paktuli ng tingkoy. Ang nga gara-gara na ng imuha ha, nasubraan ra ka. Pero ingon sila ang pagkasilos, pakuan ko na pagpakita sa iyang gugma. Sana all! Zile, yo alergyal, mile. Pagpakita sa gugma yan. Girahon ko na. Kamusta ayan sa sobra-sobra kasilos-silos, oy. Sa silusan ko na ng inyong bana. Mura man ang porma, kaya mo pag-uli sa inyo. Para nagko, ingnan na imong lambing-lambing basig lambing-lambing rap mo na iya diya kasi maro reject. O basig lambing-lambing na iya. Ningon si Madam Shinros, hiti ng imong uyab kung asa ka mo adto isulod sa bagay sulod sa malita. Okay, basig usapan niya mabuhat. Para sa magsilos, tanan hasta cellphone ihatag niya tanan para wa siya masulting. Unsa ba oy? Silos ba? Ako bunalan ako sa tangkugo. Ano pa sila? Bunalas ng kogo, pero pinaagi sa pagmahal. Ma'am Eli, magkano po mag-invited? Past tense na, humana da ini. Humana da yung pista da, ka-invited naman. Ay, private message me if you want. Bitaw, Ma'am Eli, ang uban na nanaw imo live na ay conservative. Ma-misinterpret nilang imong mga joke. Ay, wala ko'y pakialam nila. Ewa sila naminaw sa intro. Kung wala ka naminaw sa intro, di na kastunga-tunga, ay problema na nanay mo. Ingon sila, hello Ma'am Eli, good morning, Grace Nable, shout out kanimo. Ma'am Eli, may kasabihan, walang magpapalugmok sa kalungkutan, lumandi ka. Anak yun ang kinabuhi. Mama po ka magkalugmok-lugmok sa kalungkutan, lumandi ka. Diba? Randy Makatigib, Madam, pa-shout out din sa Barangay Basahin ni Lourdes ug ni Tina, gikan ka na kang Gloria Pinili. Huwag kayong magpalugmok sa kalungkutan kasi pag maglugmok kayo sa kalungkutan, dumiritso na kayo sa simenteryo. Kasi doon naman kayo patutungo kasi nagpalugmok kayo sa kalungkutan. Dapat pag kayo magpalugmok sa kalungkutan, dapat always positive and good vibes. Managiingon Madam Joyax Aguilar, you cannot please everybody. Mag-istorya kang tinarong na agyapoy mo sa way nimo.
Mag-istorya kag binuang na ay mo saway nimo. Magseryoso ka na ay mo saway. Magbinuang magpakulukoy na ay magsaway gihapon nimo. Ngano man tag maghuna-hunaan mga tawo ha. Kung dili mo angay i-block dayon. Ano pa mang magdaghan-daghan pa ng 71 ta diri ka buok. Chika lang. Ayan mga ka-friendship, I guess wala na tayong mga sugilanon sa kinabuhi and hopefully sa tanang mga sender ng ngutana, nahatagan mo na mo jutay nga kalamdag sa kangit-ngit nga inyo karon nga giatubang sa inyo kinabuhi. Dili na ninyo kinahanglan nga bitbiton hangtod sa kaulahi ang adlaw. Ipagawas ka na inyong mga problema, i-share ka na kato ng pag-aambitan diri sa kahanginan. Mga tawat tagae kog numero sa 3D. 061. Ano ko mangayo mo number na ko swertres nga di ba po ko himusta og swertres? Hanap pa rin kita. 061 targeting 20. Alag mo daog mo ha bahini ba ya ko ha ay mo pag dinalo na ko. 061 200 Scotch tape rainbow color. Jello Villamin, shout out kanimo dira sa municipality of Darwin. Anyway mga ka-friendship, napailain hala. Ingi Ma'am Eli, for adult only. We are talking reality oy. Huwang sila. Charot. Ay masagdain na sila oy. Wala na sila mga kalipay sa kinabuhi oy. Sagdi na sila Madam Nets. Kano ta mag-uulan na nila oy mga gagmayng butang sa kalibutan dili kagulan. Ma'am, mudaog gani ko ana balatuhang ti kag og 500. Ala kagamay sa 500 oy dito ka mudaog ana alma. Oo. Men Inaanglang tag 1 million ta alma. Mirna Tabata, shout out. Eli, konnichiwa. Ohayo gozaimasu. Himas. Silsa Macbrom, Kirit Nimes. Ma'am Eli, kumusta ko sa akong families sa Mantuyop, watching from Maryland. That's coming from Silsa Macbrom, Kirit Nimes. Sige, mig, laag dito sa Warden, katong kamadamba sa mga ilang Nicole Dapit atong naay resort si Madam Diha nga Warden. Salamat sa 150 stars. Salamat kaayo sa paghatag sa mga bituon sa langit. Bitaw tinuod na kung magpakabuhi ka aning kalibutan na andam gyud ka. It's either you delete or you will concentrate. Oo, ana man na miskag sa trabaho, kung asa ka gibutang sa kapalaran, naabo na mga tawo nga sayo dagugay mga utok, no. Pero they are the people nga kinahanglan di nimo pagatag doon. They are the people nga dili nimo tagaan og pagtagad. Bahala sila basta mga tawat at tinuon na dili kabayran ang ng kwarta ang kalingawam. Tinuod na. Seldom you can encounter people who can make you laugh. There are so many people around us who's trying to make us laugh, but none of them can tickle the kind of laughter that you want. Diba? In English na basa na sa tunako. Ara mong seryoso kayo. Unsa ang swerte 061 swerte target 100. Ma'am Eli, now pa ko naka-open sa akong CP. Unsay topic, nahurot na among topic diri Madam Queenie mabulay. Padulong naming panirado Madam Queenie, wala aga basa-basa na lamig unsa pa among mabasa diri karon nga mo salmod while unsa mo orsaharon. Isa pa alas 11:13. Wala pa koy mga pipila ka minutos. Daghang kay salamat akong Osborne, daghang kay salamat sa naghatag sa mga bituon diri kanako. Salamat sa 2,859 stars. Wow, happy tay ko maka 3,000 karon sa stars. Salamat kaayo. Inyo kong gigihainan og gamay nga mga bituon likod sa mga kahago nga inyong ipangbuhat di inyong ipaambit sa inyong mga grasya. Salamat sa 50 stars Madam Joyx Aguilar diha sa Hong Kong. Shout out kay Mother Imay sa No Mas Problemas Darwin Madam. Mother Imay, shout out kanimo Madam Storm, salamat. Madam, ingon si Mama Jinjin og Mama Ipyon. Mas bright pa daw kani. Di ra ko anak na ipyon, ayo ko kalahig anak na ipyon, itagay ra tuba diha may ipyon. Mama Jen tuba ra ang katapat ana ayaw ra tag kumpar anak Madam kay maikog man ta. Oy wala ra ta mga kuan ta, wala ta mga balhibor tas kuko aning kalibutana.
Di ta anak nila musagang kay mga big time na sila. Kita, inato ra ning ato istorya-istorya sinilingan tabi-tabi sinilingan na ni ato Mama Jenjen. Nanay ipyon, ang tuba baya ha. Hinay-hinay na kay pabaho ba irang otot. Pabaho po nagbaba basta di makapanot ba limog-mog yun ayon pagkahuman. Kay inig kaihi pagbutang ana di pag abot na sa mga dahon laya. Makalaya og dahon ng ihi basta gikan kainom og tuba. Madam Eli asay masakit kanang dili kahigugmaon or kanang wala kay apil sa kaon. Ay nabuang bahalag walay kaon-kaon basta higugmaon. Kikikon ra na. Dennis Flores Herodias, shout out kanimo. Ganyan talaga pa si Ao. Naagyo ang mga green jokes. Dapat hindi balat sibuyas. Oy, Sherry Anna Zaire Bagay. Lucky man. Shout out Madam Eli watching you from Lapu-Lapu City, Cebu. Toba pa more. Sharon Alabata Ozario, shout out kanimo. And to all our ka-friendship, kaon ako. Musa imo kanon diha Madam Shinros. Zile yo alergyal mile karo patanhot dan og topic kay wa na nangutana sa kinabuhi. Kaya wala naman nangutana, unsa naman ta magbulag-bulag na talis may kabubuton. Ato ang tapuson atong online class, ha? O salamat kay sa nanghatag og stars. Hapit ko maka 3,000 salamat kay. Shout out ko kang Irish from Gunob, Lapu-Lapu City, Queenie Mabulay. Salamat dahil sa nanghatag og mga stars kay makapalit na kog bugas ani. Ya, makabay na kog kuryente dayon. Dako kay nagtabang nako mga ka-friendship. Mo na tayo nagbuhi nako. Kay kita maka-income anang content kay. Wala mang lantaw sa atong video. Ay, nagabitaw sa tinuod lang. Pasalamat ko nga manghatag yun mo og stars nako kay dako gyud na siya nga tabang nako. Sincerely, yeah, sincerely. Bahalag walay muhigog man ako. Kabalo ko ana, Madam Shinros kay naanad na jud kang walay muhigog man nimo. Basta apil ko sa kaon. Apil ka sa kaon Madam Shinros pero ikaw may pahugason. Kay duha kuno kahiwa imong gikuha mis kag usara. Nilapaw ka sa jurisdiction. Okay, so wala na yun mga kabuang rabian. Ato lang yun nga i-remind na ato mga ka-friendship out there, especially sa mga bago pa lang yun nga may apil-apil ang atong online class. Ato lang i-remind ang tanan nga, ang tanan yung madunggan, puro ni binuang, walay personalay. Pagkatawa lang ni, ayaw seryosoha ang mga tambag ni Ma'am Ili, kag inyo seryosohon na mabuang mo sayo nako. Madam Ethel McGraw, salamat Madam sa 200 stars. Ug mo ka na nakapahimo og 3,059 stars. Salamat kaayo Madam. Ay, lipay na puning bayot. Okay ra na. Ma'am, ako'y dishwasher. Paita sa nagkinabuhi ang Madam Shinros. Pakanon ka. O niya kay kitiring man. 200 ka plato may imong hugasan. Ay, nako. Anyway, mga friendship, thank you so much. Once again, ako Osbon. All of this is just for public entertainment. Lingaw-lingaw lang. Enjoy lang sa kinabuhi. Walay serious high. Nothing to be serious about the matters that we are discussing right now. Deserve mo talaga ang star. Salamat kay Shin Saire. Daghang kang salamat sa pagsalmot sa inyong mga stars. It's a big help. Daghang salamat sa atong mga salmot nga mga sugilanon sa kinabuhi. Daghang salamat sa naghatag sa ilang mga opinion. And hopefully, mis kag adunay binuang, kabalo ko nga aduna gihapon yung mga seryoso nga butang nga inyong nakatunan gikan sa atong ipangbasa-basa nga mga advices gikan sa atong mga pinangga kay mga ka-friendship diri sa kahanginan. Daghan kaayong salamat mga ka-friendship. Long live ka natong tanan. Live life, love. Ana lang yun. Thank you so much. God bless everybody. Ug mubalhin ako sa pikas na istasyonan ang atong kanta-kanta kauban ng inyong singer sa Kamatyan. Ang inyong yabag nga singer sa kahanginan. Agwantahan lang. Mukanta lang tagpulo ka kanta para pod ma-exercise ang atong vocals. Madam Joyax diya sa Hong Kong, Madam Claire, Madam Nets, Madam Sky Storm sa imong kapamilya, Madam Ethel, and to everybody, Madam Alma, Luz Biminda, tanan sa mabasa na ako din ng Hibilin Cheryl. Thank you so much. God bless everybody. Babush ka mga friendship, babush ka.